So maingon to sa tanan no. Padung tao og nursery, makuha tao og mga tani similya sa talaba. Kay magpatanom na mga amo. So kita lang tayo gabon dito. Okay? See ya. Abot na ta sa nursery no. So kana mo na nursery sa Kuluyo. So medyo tao pa karon. Pero pwede na siya kuhaon na mga similya. The more nga tao, mas okay na siya kay gaan ra siya no. So kita niyo no. Kana dia, di ba kita pero mangita mig area na mo nga pwede na makuha og tani. Okay. Kita niyo. Dari na part, pwede na mo makuha ni. Palibot. So, mo ang nursery, no? Sa mga talaba. So, mga kigsuunan, amo nang gisugda, no? So, ako ang tigplastar diha sa barkong gamay. Unya, akong kaubang hapon, may tigkuha, no? Oh, so, risgo na diha kay ang latayan niya, gamay ra. So hinera na siya taon, slowly but surely na sumukay. So ako na siyang i-arrange diha. So amo nang puno na diha among karga kay nagpatanom naman mi. No? So lain kampanya ang mo tanom sa among sisi no. So dapat i-plaster na ko na diha para masulod na mo ang mga ikargahay na mo karong hapon na. Wala pa may katunga. Kamay pa ni. Ang nakita no karaw. Duha ni siya kaparisan. Diri na part. 40. Pikas 40. May na ni siya separation ani. Mo ni nag-separate niya kaniya. So bugat ka siya. Bugat ka. Padayon sa amin. So, ano na po ko'y trivia sa inyo guys, no? Kaning mga similya dere nga nagastay sa nursery. So, pinakataas na ning isa ka tuig nga magstay sila dere kay kung masobraan ni sila og istar dere sa nursery, mga matay ra, masayang ra. So, mao ni amo nang gi-harvest kay itanom na po na. So, may tigtanom na mo lahi nga kampanya. So, mo na mong pirada karon. Oh, so, plastar kay tao. Mo kayo. May kay mo latay na. Dugay na speryahan. Ako po, latay mo sa ta. So, guys, maingod to, no? Balhin mi sa pikas na mong tanibaan. Kaya wala pa may mapuno. So, nala ko i-share sa inyo, ha? No, kanina akong gidala. So mao ni ang similya no. Kani scallops niya. Ang nagsiparit ani niya kaning gitawag og mami kuda. Gamay siya, no? So mao ni siya nagsiparit sa niya para dili siya modikit og daghan nagtani niya. Diri na part 40. Diri po sa pikas 40. Niya para dili siya mayag-yag. Sa tumoy niya, nakalak na siya, no? So, karong summer, pakita na ko saan pagprepara ni. So, sa karon, yung nakita ang ano? So, mo ang style, mo bugat siya. Mo bugat siya, kay duha man siya. Duha man. No? Imagine ninyo, kani yung nakita diri kani. Mo na ni ang similya. Itanom na po ni dito sa dagat, no? Magpatanom among amo. So cycle ra. Harvest, tanom, balik-balik ra ni siya nga procedure, no?
katong gusto mo testing ani ug naa ka sa Pilipinas o rasa man ka, kurbahin ninyo basig mo salir ni. No? Pero ang similya man gud dapat na siya nana siya sa kani mga sisiya, dapat dili balud nana siya sa makarelax sila ba, no? So daghang kay salamat sa mga nag-follow and nagtanaw ni nga video. Diha mga kaigsuonan, padung na pud mi sa lahi nga nursery namo. Kay amo na pong punan ang tani or similya, no? So kana dihang mga oras sa pahuman na mi ana. Pina-uptake na to na, no? So walang kay namo puna pagkarga ang mga similya. So guys, pauli na mi, nahuman na namo. So daghang kay salamat sa nitanawan ning video, and don't forget to follow Louie TV. Ya, natay kamay ng info, no? Kani no? Ang tawag ani kara. So kung sa kuan in English, scallops. Dagko nga scallops do. Diri ni ditapot ang mga similya. Taray. Tara. Kani gagmay. Di kaninyo maklaro, i-zoom na lang, no? No? Ano yung similya? Okay? So, inatunta nga, nakahatag ko og informasyon sa inyo, ha? Bahin sa cultured oyster. Daghang salamat. Bye-bye!